Gawas sa suliran sa pagbaha matag higayon nga mubunok ang uwan, laing suliran ang yatubang karon sa Basak Elementary School sa Lapu-Lapu City. Kay buntago na ang klase sa kaniadtong Basak Night High School, karon dungan ang musod sa usalang ka gate ang tanang tinun-an sa elementary ug high school. Siluan mayroon din na sa live report. May Yes, Lan, says samtang nagpaabot pa og pondo ang Basak Elementary School aron mapa-elevate ang agianan paingon sa Gate 1 nga mao'y sagad bahaan matag higayon nga mubunok ang uwan, nadugangan na usab ang suliran sa mong tunghaan karong tuiga ug kini ang nag-inusara nilang entrance. Kay wala makasinati og pagbaha niadtong Agosto 29 atol sa pagbukas sa klase sa mga pampublikong tunghaan, way klase nga nabalda sa Basak Elementary School. Ug sukwahi sa ubang mga tunghaan nga nagpatuman og shifting of classes, whole day ang tanang klase nila sa elementarya kay wala man sila nasinating kakuwangan sa mga classrooms. Ug ning pagbukas usab sa school year 2023-2024, ang kasikbit nilang tunghaan nga Basak Night High School karon nahimo ng Basak National High School ug buntago na usab ang tanang klase. Apan kay usa lang ang gate sa tunghaan, dili malikayan nga may mga higayon nga magdasok ang mga estudyante sa gate. Matod sa principal sa Basak Elementary School, nasabutan nila sa principal sa Basak National High School nga muhimo silag adjustment sa pagsugod sa klase ug pagdismiss sa ilang mga estudyante. Ang elementarya, alas 7:30 magsugod na ang klase, samtang alas 8 ang sa high school. Atol sa dismissal, alas 3:30 ang grade 1 ngadto sa grade 3, alas 4 ang grade 4 ngadto sa grade 6, samtang alas 5 ang high school. But ang atong mga bata ba ma'am kay dili bigyan sa mo anding 8 o'clock na mga early birds po musayo po sila, so na time makasabay sila sa atong elementary. Ang atong gate patasan og kanato, padakan og kanato, so wa man tayo lang mahimo na control na lang yun ang pagsulod. Matod sa principal sa high school, may ikaduhang gate ang tunghaan, apan karon di pa kini magamit kay naguba. Dili usab sila makapadako sa ilang main gate kay may plano man ang barangay nga mopatuman og road widening ug drainage improvement sa dapit. Ang amo manggod is magbinakbakay pa mi sa gate ron ma'am niya. Kuan ba na siya sa among hibawan ma'am ha for widening baya na siya karon. So magdubli amo gasto ma'am amo ang usbon ron mag-widening gubon naman pod na maglain na pod. So karon mo ana mi agwanta lang sa gyud. Sa kasamtangan, ang Basak Elementary School adunay 2,114 ka mga tinun-an ug posibleng mosaka pa kini kay nagpadayon pa ang ilang enrollment. Padayon usab nga nagsaka ang gidaghanon sa mga tinun-an sa high school nga sa pagkakaron moabot na sa 570 ka mga tinun-an. Expected jud mi ma'am na mo increase pa jud ni pohon kay kanang bang mga transfer. Pero ang amo ron gud ma'am is napami mga old students before nga wala paghapon ang enroll. Lan matod sa Project Development Coordinator sa DepEd Lapu-Lapu City Division nga nasusi na nila ang maong tunghaan ug ilang girekomendar nga mapaayom-ayom gilayon ang Gate 2 aron adunay laing kaagian panahon sa emerhensiya. Lan? Okay, daghang salamat. Luan mayroon din na.